kaibigan ang kinilaw. Okay eh. Hello. Dagol naman sa nilo yuta agad. Indot gani. Wani mo no. Na maunahan pa nagtubo ng tamati sa kuan ba? Sagbot. Nalagi. Kuan. Ah. Biya. Namay dire kan tara. Ha? Ugwa pala ulan tama mo to. Yung mais raw. Tignan mo. Oh, ito na mga kaibigan ang kinilaw. Okay, kalami sa kinilaw bay, oh.